Sa ikatulong higayon, ang kanhi senador og boksidor Manny Pacquiao ang modala sa papel nga dato Lapu-Lapu alang sa reenactment sa Battle of Mactan. Si Pacquiao unang midala sa maong papel ni adtong 2008 ug nausban ni adtong 2015. Og mobalik siya karong Abril 27 isip Lapu-Lapu alang sa ika-504 nga kadaugan sa Mactan. Mao kini ang gipahibaw sa officer in charge sa Lapu-Lapu City Tourism Office, Gary Lau. Pares ni Pacquiao isip Reyna Bulacna, mao ang viral content creator o internet personality nga si Krisa Liaging o mas nailhan nga si Habibi. Samtang gibutyag ni Lau nga ang modala isip si Ferdinand Magellan, usa ka local artist sa dakbayan sa Lapu-Lapu. It was last year when Senator Manny Pacquiao offered himself to the mayor that he will be portraying as Lapu-Lapu. Haum ug tukma nga si Habibi ang mo portray as Reyna Bulacna sa iyang outward appearance and then sa iyang color, no, it will fit sa iyang role as Reyna Bulacna. Naaputay local po nga gikuha. Gipasabot ni Lau nga bisan nakaduol na ang midterm elections ni adto pang 2024 giplanuhan sa LGU nga himuong Lapu-Lapu si Pacquiao. We anticipated that and we informed his staff that as to the matter of that ruling, we will leave it up to them. No? But as far as the celebration is concerned, we will merely focus on the celebration. In fact, we invited our senators, in fact, na nag-confirm. And wag gani on the program, wag gani sila sulti nga paghimuon. Gawas sa reenactment, andam sab sa City Tourism Office ang mga nagkadaiyang kalihukan alang sa kasaulugan. Lakip niini kay ang Street Dance Festival o ang sadsad sa kadaugan, ang Kadaugan Food and Fashion Exhibit, Kadaugan Job Fair ug uban pa. We want our celebration purely and will focus on the history to celebrate our kadaugan sa Mactan. Nagpaabot pa ang Lapu-Lapu City Government kung kinsa nga mga inila nga personalidad o national officials ang mutambong sa kalihukan. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.